RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mukinig sa kalalaki nga taga Bunga, Toledo City. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Dudes. Ngano sa'yo mo ka magpauli ron? Hindi mo ka magpaabot na ko. Papaulion lagi ko sa'yo ni Mama. Kaya doon naman ko na may bisita. Bisita? Sakin sa man. Di mahimo nga muadto ko sa inyo. Aron, mahimamat sad nako ang inyong bisita. Pamilya na sa ko ninyo. Oh. Muadto ko sa inyo, ha? Ikaw ba? Sobraan na sa kaka-feeling at home sa amo, ha? Uyab para ba ta? Dili pa ta magtiayon. Ngano man di ay? Dawat naman ko sa imong gidikanan. Mahimo ba? Not this time. Sa gikaingon ko na, wa ko masayod kung kinsa ang among bisita. Mao nga, ayaw na lang una pag-apil-apil, okay? Maayo kay sayo kang ni pauli ron. Ay, naglata kong tiil sa baboy para sa panihapon. Ug nakapangayo sa kong sili ko likot sa silingan. Mga labing siguro, ganahan kag yung mukaon ron. Nga naman ka. Kalawam gud ni mo panghupaw. May problema ka? Waman ma. Kapoy lang ko gikat sa trabaho. Busy kay sa tindahan. Magpahuwayan ako ma. Kung andam na ang panihapon, pakawalan ko. Ha? Ay, nahala, sige. Kaya mao pa man sa paglunod na ko sa tiil sa baboy. Latan ko pa man to. Okay ma. Pakawalan ko niya ko. Nga ano mo ko eh. Murag, di magigit ko mahimutang. Gusto ko matug aron marelax ang akong hunahuna. Pero, lain na akong gibati. Ano kang wa may kupatuan ni Rinrin sa ina? Makapahipong kayo. Di man ang timingon na ni. Basta na-event sa ila. Present gid ko permi. Pero karon, dili ko pwedeng muadto. Si kinsa gud day ka ang ila bisita. Kinsa ka? Nga naman ka doon, soy. Timi-timi ka man sa pagkaon. Minsan man wa ka ganahis akong giluto. Oh, mama eh. Nahan mo eh. Pero murag busog palagi ko ma. Mao nga wa pa ko ganay mukaon. Mao ba? Ay sige lang. Binlanta lang unya ka og sudan. Kay kun ganahan ka ng mukaon, may makaon ka pa. Salamat ma. Ay barog na lang diha. Lain ka ayo nga mag-apong ka sa grasya nga magtungo. Magkagaba ra ba na? Laon saman ka, uy. Pura magdako kay kag problema. Nag-away mo si Rinrin? Ha? Away good ma. Wow eh. Sige ma. Mubarog na ako. Excuse ma. Niyan ako gawa sa ilang Rinrin. Magpahipi na ko din eh. Dili lang ko muadto sa ila. Igo lang kong magsusi kung kinsa ang bisita. Si Rinrin marong kusog yung di katawa. May lang tingog. Tingog sa lalaki nga kusog sa kayong di katawa. Murag lingaw pa kayo sila. Hoy! Uy! Lisa! Ikaw mga din eh. Nagpakurat man ka eh. Nagunsa ka man ko na din eh. Mura ka mag si James Bad nga, nagupo-hupo din uy. Kasi kagbuang. Uy, inahin ang tingog mo. Nagunsa ka din uy. Ano makamulaho sa ilang rin? Husto. Nibawon ako. Nibawon ako kung anong waka mo adto. Gets na nako. Tinaang mo ko ng ex ni Renren, no? Kauba ng parents iyang ex. Kay suod ba ang pamilya ni Renren og sa iyang ex? Maodi ay, nga waka mo adto. Dili tingali ka makagwanta kay magsalos magit ka. Bisagon saon. Ang ginikanan o ang ex na Rinrin ang ilang bisita? Hala. Uy, wali ka mahibaw? Uy, sorry ha. Sige, ito na ko, uy.
ex na rin yan ang iyang kaupan. Huwag lami kay silang nagtatama. Lainas kong gibati eh. Mura magikumot ang akong dugan. Sakit tao eh. Oh. Cool off? Naki-cool off ka na ko? Oh, may gusto lang kong tugkaron sa akong kawalingon. Oh. Oo, ako makigbuhat ni mo. Cool off lang. Space lang akong gipangayo. Space. Yan naman. Naglibog na ka? Kung si Kinsay mo piliyon. Ako ba? Kanisaw ni mo gikan sa kasakitan nga gihatag ni mo sa imong ex? Di pa magdusan ka niya? Unya iya kang gibiyaan? Ibong ka no? Kung ano na hibaw ko. Dudes, Umayo na lang gani nga nakuha ang imo untang gisabak. Kay kudwa pa, inahan ka na unta ron. Mapandili asawa. Aon sa man? Nagbalik na mo? Mao nga nakig-cool off ka na ko? Nagbalik na mo? uwa mi magbalik. Ni ato lang siya sa bahay kauban ang iyang ginikanan. Kaya daan na pa yung untang suod ang among pamilya. Hangtod nga nibabtos ko. Nagbalik lagi mo. Wa lagi mi magbalik. Nagpinasayloay na lang mi. Kalimtan kun unsa may nahitabo sa ni aging panahon. Kana lang. Kalimutan ha? Iga no? Human sa tanang pagbaboy nga gibuhat sa imong ex. Sa nga na natawhan na? Randy? Papahimuslan mo yung kayog na. Dagbuhay pa lang daan. Sapal na. Kay baboy man siya. Wa mi magbalik, okay? Friends na lang mi. Gusto lang ko og space, dudes. Kana lang. Ikaw good. Agad na ko nimo. Kung noon sa'y gusto nimo. Kung makadesisyon ka na good, pahibaw alam niya ko. Maoy, Brad. Bye. Alog-luwag lang ko sa akong dughan, Brad. Mga gusto ko mo inom. Pag kape naman nga nag-cool off po ni Kuan, Rinrin. Diba? Buhiin na si Rinrin, uy. Oh. Pero mo, nakita na ako. Lagi kay gayon. Sige nagkuyog si Randy, kanyang ex. Malipayon ba kayo sila, nagkuyog. Oh. Ha, parang kung nakalitan si Rinrin, pagkakita yan ako. Mukhang guilty. Buwa naman kapin nga nag-call off ta. Kung saan naman sige pa ta. Niya kita sa trabaho, dudes. Busy ang tindahan. O nga. Kaya sa pa hindi na magsulti. Nga lugos ka maganing butagan ako. Mura ka magwa makailan ako. Mura mo kog way labot ni mo eh. Magsulti lang unya ta. Mo text ko nimo. Basta, pabuto na ko ang imong text. Aron magkasulti ta. Promise na? Magbalik na ta. Sure ka? Nga nakadesisyon man ka na magbalik ta. Tungod kay ako natugkad. Nga mas bugat ka di ay alang nako. Kay ni Randy. Nagkabalik yung ta mo. Sa mo bungi kayon. Sorry, dudes. Sorry? Sorry? Nakikool off ka na ako kay nakigbalik ka sa imong ex nga nipasakit ni mo. Dudes, I'm sorry. Sorry. Kababae ni mong dako. Nga nihimo ni ini. Ako gani. Pag-goal off na to. Pura akong mabuang. Halos idog ko na lang gani ang bino. Di palapos ko na lang sa dunggan ako ang kasabat ni mama. Halos ako na lang ikamatay. Ang kasakit ka nakig-cool off ka na ko. Dudes, Huwag utang ko magpakasa sa tong relasyon.
sa una-una lang. Wakid. Kay naglikay kong makasa sa atong relasyon. Nimo. Dudes, Friend, magbuwag na lang kita. Ako na yung desisyon. Makigbuwag na ko nimo. Dili na ko mudawat nimo. Balik na lang ni Randy. Dili na ko nimo. manguyab ka na ako? Himuon ko nimong panakip butas ni Renren? Tabangin lang kung makalimot na yun ni Renren. Sayod ko man tingali sa rason kung anong ako siyang gibuwagan, di ba? Gusto raman ang akong desisyon, di ba? Naluoy bitaw ko sa imong kitangatan sa mga kamot ni Renren, uy. Nasakitan sa tiyak ko para nimo. Nagtarong kagod sa inyong relasyon. Please, Lisa. Tabangi ko. Nagkagusto sab ko nimo, Dods. Ang kunon ko na. Og andam ko ikong tabangan. Mahikalimtan mo lang si Renren. Og manghinaot ko nga unta. Mausab ka ng imong buhaton. Hikalimtan mo siya sa hingpit. Lisa, salamat. Dagan kig salamat. Dili ka magmahay sa imong pagdawat nako. Dili ka magmahay. Pila ra may sugilanon, mag 5 years na mi karon si Lisa. Isip magtiayon. Kauban ang duha na mo kana. Buotang inahan ug mapinanggaong asawa ug inahan si Lisa. Wa gyud ako magmahay nga kaniya ko itakli ang akong gugma nga alang unta kang Renren. Si Renren karon, si bisan kinsa na lang lalaki ni Tugba. Wa may ni seryoso niya. Gaba sa tingali. Dinhinwang kutob. Daghang salamat, RMN. Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawgalan ko niyo sa pangan nga Dayan, 20 anyos, usa ka single mom, o taga Toledo City, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa wa pag-angkon sa amahan sa akong anak nga iya ang akong anak. Aron ni hisabtan, sugdon ko atong nakahuna-una ko nga manarbaho sa Cebu City. 16 anyos pa ko niadto. Ingon ini ang mga paghitabo. Ma, dili naman gyud ko maka-eskwela sa college. Manarbaho na lang ko sa syudad. Ha? Huwag asa man sa kamanarbaho. Ang sabi sa trabaho? Bahay ang akong sudlan, ma. Musud ko sa bahay nga isip katabang. Makuyog ko sa itong mga silingan. Kay nanginhanglan ko no katabang ang iyang agawon. Ay, di gyud unta ko gusto manarbaho ka sa syudad. Kay bata pa kay kadayan. 16 anyos pagod ka. Pero unsa man sa to nato mahimo dinis ato? Nga di masad mi magkapa-eskwela di mo. Nala sige. Sabutan na mong papa nimo. Kano sa mo manglarga paingon sa syudad? Maayo gani. Kay maayo ra ako nahimong amo dinhi sa syudad. Dili sila permi dinhi sa bay kay pulos sila nagtrabaho. Nya ang ila sa mga anak, pulos nag-eskwela. Ayo. Ha? Pinangayo og katawran. Unsay ato? Delivery sa tubig, miss. Pero man ko'y ibayad ana. Grunil. Tawagan lang ko, Grunil. Ikaw? Dayan. Ako si Dayan. Bago ka katabang nila, no? Kaya karon pa man ko makakita nimo. Oo. Taga diin ka? Taga Toledo. Ayaw ka bala ka. Tira ko maningil og bayad ani. Kay kuan kining ingo ba ning ang pagbayad ini sa imong amo sa akong amo? Mao ba? Sige. Palig lang ko pasud ang mga ginalon nga tubig diri sa sud sa gate. Sige. Nakay number? Ha? Ano na nga yung kog number na ko? Kuan, aron kung mag-deliver ko, mo-text na ko nimo daan. Ha? Amo naman ni si Ronel. Sige naman lang text na ako, bisag dili mong deliver og tubig. Sana sad kay text ini ay. Pwede ko manguyab nimo Dayan? Hala? Nanguyab naman gud noon ni siya nako.
Sir, pwede ko mulakaw karong di off na ko? Oo, okay ra yan. Pero kinsa may kuyog nimo? Pasin og dili ka makatultol og balik ni isbay. Ako mga amiga, sir. May akong kuyog. Musimba pod mi. Sige. May kuyog maday ka. Pero temprano sa pagpauli ha. Kinahanglan mo uli gyud ka. Kay trabaho pa namo ugma og klase sa mga bata. Oh, sir. Og salamat. Ha? Manimba ba ta? Oh, kay mao may akong pananghid ni sir. Ay, di bitaw tumahibaw si sir nimo kung isimba ba ta o ha? Manuroy na lang ta. Kining magpara kong taksi ha? Ha? Asa di ita, uy? Unsa man ning dapita? Ayaw lang pagsapa. Noy, plate na mo. Dali na. Mga naula tayo taksi. Ronel. Asa ta ba? Niala kita ning usa ka kwarto. Ronel, nganong ni aman ta dinhi oy? Kang kinsa ning kwarto? Nalimot ka sige sulti nimo nako. Nga ingon ka nga sugton ko nimo kung magkita na ta. So karon kinakita naman ta. Uyab na ta. Ha? Ronel, nasa buhaton mo na ako. Uy, hilong, uy. Uyab na ta. Pasag din na ako. Ronel ba? May naitabo gid namo ni Ronel nga akong uyab. Og dili lang kay makausa. Nasundan pa og pila ka higayon. Unya. Nga naman ko. Sige naman lang ko panalipong ron. Mananghid lang una ko sa akong amo nga mapauli una ko sa amo sa Toledo. Nagpanlipong ka? O lagi ma. Pero may kong kasukaon mabuntag. Ugwa na ko'y gana nga matrabaho kay luya ang mati na ko sa akong lawas. Unsa? May uyab ka na ba sa syudad, ha, Dayan? Ha? May natabo na ba ninyo? Asa man ka? Gitungahan ka sa imong binawang sakit? Sa imong rigla? Ha? Ma? Tana, magpa-check up ta. Aron ato masuta kung unsa ka na imong gibati. Kinuo ko, mabdos kayo di ay Dayan. Asaylo ako, ma. Kaya baway mong uyab nga mabdos ka. Kinahanglan manubang siya ng imong gidangatan. Kay minor di edad ka pa. Ma. Ha? Mablos ka? O lagi, Nil. Saan man nato ini? Wa pa baya na mo pa'y bawa si Papa kay kasabaan niya ko. Nya. Ako gid ka na. Ha? Ronel, unsa goy? Ako ray kay uyab nimo. Kasi ba yung may lain ka pang laking kuyugan? Ronel, nga nung may lain man kong kuyugan? Kasayad man ka ngay ka na kuyab nga akong kuyugan, matag-day off na ako. Ay, sige. Magpaabot na lang ko sa imong pagpanganak. Kung liwat ganin ako ang bata, aw ako na. Oh, Ronel. Ay, nanganak ka na. Pero sukad sa pagturok sa bata sa imong sabakan, huwag yun ay amahang nagpakita. Huwag yun ganin mo hatag og sustento. Unsa naman kay balitas amahan na nagbataan, no? Ingon man to siya, ma. Nga magpaabot siya nga mga anak na ko. Nala, sige. Paibaw ang nanganak ka na. Og panhia. Og ipakita ng bata niya. Kay liwat makakaina niya. Akong suwayan og kontak si Ronel, ma. Ang inahan ning Ronel Dayan, ipa-DNA test una ka ng bata aron makasiguro gud mi maamo ka ng liwat. Kay nagduda man ang akong anak nga dili niya anak ka ng bata. Unsa? 3 years old na karon ang akong anak. Og wa gid magsustento ang amahan sa akong anak. Nabalaka ko sa iyang ugma, ilabi na kay wa sad ko kahuman og eskwela. Og wa sad ko kaprobar nga iya gyud ning anak kay wa ko makapadiin i-test sa bata kay wa ko'y kwarta. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana.
Pwede ba kung mangayo og sustento sa amahan sa akong anak? Nga wa man niya ang kuna nga anak niya ang bata? Pwede ba nako siyang makiha? Kay wa man siya maghatagan og sustento sa bata? Ikaduhang pangutana, nganong dili man siya mo angkon nga mo'y nakapabuntis nako? Nga liwat man kaayo niya ang bata? Kinahanglan pagyudiay nga ipadiin i-test ang bata para mutuo sila? Ikatulong pangutana, kung magpadiin i-test ko, pila man sad ang bayad ana? Sila ba ang mubayad ana? Kay sila man ang nag-ingon nga ipadiin i-test ang bata. Ikaw pa to katapusang pangutana. Kung mapamatud-an nga dugo gid nila ang akong anak, pwede ba nga sumbalik ko nako sila og reklamo? Ilabi na kay minor de edad pa ko, dihang gipamabdusan ko sa amahan sa akong anak. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Dayan. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og kauban ng akuang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami gihapon ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o problema na may punto legal, punto medikal, no, mga problema nato sa mga ginadiling droga, problema nato sa itong mga kaugalingon, kung naatay mga kasong giatubang din ha, naatay problema sa ato ang pamilya, sa ato ang banay, sa ato ang relasyon, sa ato ang kapika, sa ato ang ginigugma, sa ato ang higala, or mga problema nga ato ang na-feel sa ato ang kaugalingon. Ayaw gyud mo huna-huna og mga dautan og di maayo. Palihog, isuwat na ang inyong suliran og ipadala sa ato ang email address na suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. And ako lang yung i-greet ug ako pong pasalamatan ang mga tao sa Toledo City, labi na sa Toledo City Government, gipanguluhan sa ilahang mayor nga si Mayor Joy ug sa tibuok konseho. Maayong adlaw ninyo ug daghan kayong salamat katong mga nang-attend sa ako ang talk, no, na adjud ko yung mga nakahimamat dito og mapasalamaton kaayo ko labi na ang mga kababainhan sa Toledo City. Daghan kaayong salamat ninyo, no, ato ang mga members sa Urban Poor, sa mga kababainhan din ha sa Toledo. Kay didto ko nagstorya ko kabahin sa Magna Carta of Women ug ang ako ang partner nga si Attorney Jeya Gakang nga nagtrabaho po din ha sa legal office sa Toledo. So dyan tinin ako sa una siya po ining storya ug nag-lecture kabahin sa violence against women and children. Kay katong March mo man to ang Women's Month, so niduaw ko dito sa Toledo ug salamat kaayo ug daghan kaayo daghan I hope no nga nakat-on mo ug nalipay mo nga nakakita na gid mong Attorney Elaine ug maghinaot ko nga magpabilin mo nga musuporta ug maminaw ug magsubaybay gihapon sa ato ang programa. Of course, timing kaayo karong adlaw nga taga Toledo City ang ato ang letter sender karong adlaw. Tawgon nato sa pangalan nga si Dayan. Gipadala ni Dayan ang iyahang suwat pinaagi sa kini ang akong suliran official writers page. Gikaila si Ronel ug nagkauyab sila ni Dayan. No? Unya 16 years old pa man tos Dayan katong nagtrabaho siya. Nya muto lagi na ilaiya to niya si Ronel na nahitabo nila kay magkita man sila matag day off niya. Hangtod nga nakabantay siya nga lain naman iyang gipamati. Niuli siya sa ilahas Toledo og didto nahibaw-an si ihang mama nga agoy mabdos di ay siya. Gisultihan niya ini si Ronel apan wala man muangkon nga siya'y amahan sa bata. Paabuton lang kuno ug mga anak na iyang tan-aw liwat ba niyang bata kaway batasan. Uy, nataw ang bata og pagka agay kani sa ang paglimod ani nga piti mangliwatang Ronel. Apan gusto pa gihapon sa inahan ni Ronel nga ipa-DNA test ang bata aron masiguro nga ilag yun kining kaliwat. So muni mga pangutana in town ni Dayan. Pwede ba ko mangayog sustento sa amahan sa ako ang anak nga wa man niya ang kuna ang anak niya nga anak niya ang bata? Pwede ba nako siya makiha kay wa man siya maghatag og sustento sa bata? Okay. Of course, no pwede kita kapangayo labi na ikaw ang mama mangyud na ang makahibaw.
kung kinsa gi amahan anang bataa. Ug ikaw dayan, and I am very sure nga wa gyud naamang gani no pero pipilara gyud na kasagaran kadaghanan gyud sa babay sa inahan una di magpakauwaw ug sulti ug mupaangkon sa lalaki nga siya ang amahan kung dili man gani siya papa, no? Unya kay dili na mao. And of course ang kanang tumong sa inahan kay para man puna sa interes pod sa iyahang bata. Sa imong pangutana, pwede ba? Yes, pwede gyud kaayo ka makapangayo og sustento sa bata. However, mahimo manggod ng depensa ni Ronel nga dili siya'y papa o kay dili siya'y papa, wa siya'y obligasyon nga muhatag, no? Makalimot sa siyang responsibility. So, akong suggestion is unahon sa nato og pagkiha si Ronel or pwede idungan nato nga ipaila sa siyang amahan kanang paternity, no? Admission of paternity ug mangayo pud ta og support, no? Ngadto sa kanang bata kay para mausa ang konon mahibaw-an kung kinsa gyud amahan si Ronel ba or dili, and automatic kana mahibaw-an, okay, automatic hatag kag support, okay? Ikaduhang pangutana nganong dili man siya mo angkon nga maoy nakapabuntis nako nga liwat man kay niyang bata, kinahanglan pa ba gyud di ay nga ipa-DNA test ang bata aron motuo sila. Sa tinud-anay lang dili gyud kinahanglan so long as ang amahan mismo no na ay tarong konsensya ambot og taga-asa ka man gani Ronel, kailaman kang dayan, kibaw man ka or may naay mga naminaw nato diri. Kibaw gud mong naay nahitabo ninyo, maihap man na ninyo, no? Gumikan sa pagkabuntis, backtrack mo kanus amo nahitabo, makahibaw ka oy kung ikaw bay papa ana or di. Inigawas anang bata ang kanang connection sa amahan ug sa inahan ngadto sa bata. Lig-on og kusog kay na kanang sana lukso ng dugo. Ligon kay na samot nagnaong nimo nano nakalaing kaparihag naong, no? Ngamoy nakabuntis ana, di klaro na gyud kaayo ang ako ra yung matan-aw nga rason is nahadlok ni Ronel sa responsibility. Basin wala pa manggod nakapangandam ba, mao manggod nay problema pirmi ba? Kana ganing magpalami karon unya dili maghuna-hunag unsay mahimong sitwasyon, no? Unsay mahimong dangatan anang inyong gibuhat unya karong nagning unsa na ning gawas na ang inyong ning resulta na inyong pagkiat-kiat ug inyong palami manguk-ok na mo kay mahadlok na mo sa responsibilidad. Maunang ayaw mo patakag pasirit ug palami din ha kung di mo andam sa mga consequences sa mga sumusunod nga mahitabo tungod anang inyong pagkiat, no? Pagmatngon mo ay mo pagpasagad. Now, in your case, naa naman na, mura gina ako ang makitang rason, di man kinahanglag DNA, kung muangkon lang yun siya. Kada manggod nga dili sila muangkon, diskumpiyado sila, wala, sila'y pagastuag pa DNA test, para mo pa matuod. Ikatulong pangutana, kung magpa-DNA test, pila say bayad ana, sila ba ang mubayad ana, kay sila man ang nag-ingon nga ipa-DNA test ang bata, o dapat sila'y mubayad, nga nung ikaw may mubayad, kibaw man kang kinsay papa, kaklaro ana nga siya'y papa piti mangliwata ng bataa ngadtong Ronel di ay nga mo pa DNA pa man kana nga sila'y gusto sila'y pagastuha ana basta ingna sila ako'y mama ako'y kibaw kinsay papa ug ikaw Ronel ang papa ani di ko kinahanglan DNA test ikaw pod Ronel kibaw pug ka nga nay nahitabo nato so di naman ganita kang kinahanglan kana nga gusto gyud ka pues ikay bayad wala pa jud kay ko ka sinatig na abagi mo DNA test diri sa Cebu pero pwede mo makapangadto sa NBI kay ang NBI pwede man na sila maka-assist nato pero ang kanang specimen ipadana ngadto sa Manila di kay ko suhito gyud pila gyud usually pero mingon sila mga 20,000 ko no or di siguro mula pa sa 20,000 sila'y pabayra sila'y pagastua pero huna-huna asa na saan pupunta ang 20,000 mo pilay grocery pila na kalampin pila na kagatas pila ka bakuna no nga gikinahanglan unta sa bata kaysa magpa-DNA pagkakalas-kalas lang mo kwarta no ikaupat og katapusang pangutana kung mapamatud-an nga dugo gyud nilang bata pwede bang sumbalikon nako sila reklamo ilabi na kay menor de edad pa ko dihang gipamabdusan ko sa amahan sa akong anak kana mo'y nay gamitag hulga ana nila ayaw na lang pod siguro na ako di bang gyud ko ganahan anang kana ganing as a lawyer ba di kay kuuyon ana unless naagyo rason no pero kana ganing gikihaan ka mo ni sumbalikan ni mo giha ako
siguro kay di man gud mahuman, no? Mo ni sinugdanan sa kanang never ending na war. Kinahanglan na ay mo paubos. Kinahanglan na ay mo ingon nga I will be the better person, di ta mo patulan kay mas taas ko, no? Og paminsar og paghuna-huna ninyo. Ang ako dili ko mabaw nga pagkatao ug ang kanang inyong pag-question sa pagkaamahan anang bataa di na maka-affect sa ako ang pagkatao, so bahala mo. Ako ang importante nga kung mapamatud-an gani, no? Nga kamoy sila mo'y amahan ana. Mas maningil pa ko sa ako ang nagasto. Sukad na buntis ko, nanganak ko, nagpatutoy ko sa bata, no? Nagpalikog mga sanina, nga wa mo muhatag og sustento kay kana mo pabor pang balaod nimo. Although kibaw ko, siguro yes, minor de edad ka, pero I hope lang po dayan, ay alam po dahil nagsabot, siguro sa katupong panahon nga nay nahitabo ninyo, di man kaway buot, wa ka persaha, wa po gabot no? Gigusto po to nimo. So, bati na gyud kayo paminawon ba nga inana, imong ipagawas nga unsa man gi-rape ka. Well, 16 years old, pwede naman yun if you really want to, na amang gibasihan. Pero like I said, and I always say it, ang solusyon, dili tanan problema, o dili tanan sitwasyon, masulban pinaagi sa pagkiha. Okay? And, tanaw na to kung asa ta mas makapabor. Ako, I would rather focus nga makuha nimo ang sustento and maangkon siya and mabutang si Ronel as papa anang imuhang 3-year-old nga anak. Di man lang kag-isubay na to 3 years old, pila ka tuig silang mo bayad sa sustento. No? Dili man na kanang mahibaw-an nga amahan na siya ato nang subayon hangtod so good pagkapurma ng bataa. Pabayro na to siya kana dinha na to sila sukton kana suporta ko diha dapita. Okay? Dayan og atong mga sukintig paminaw hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan gyud kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw. Stay safe mga sukintig paminaw.